Kaong liso sa Jibilina. Ano ka na siya dugo-dugo no? Mantag pangakuan lang na, pangiban. Murag tao, charot. Maayong buntag, adlaw Martes sa buntag. Mauwan nga kabuntagon, pero may sidlak namang adlaw. Nya karon adto ko sa among kanding kay naluoy ko sa anak sa among kanding. Mura siya nagluya. Ang iyahang wait na ako noy orf kanang kagid sa wait ba. Nya medyo nagbasa pud yang tae kay wa man gud siya mapurga. Unya diya gilahi siya namo ay pakita sa inyo. Ako siya itugway kay medyo niinit na. Anong niwang kay man gud ni siya mapurga. Na nagbasa yang tae mo nga nabalaka ko ani. Nya itambala na ni ang sa iyang wait. Ang kuan lang kay nagbasa yang tae ako ni siyang painumon og paras bitok. Gumingaw ni siya siyang inahan. Kay gilahi man namo siya. Taw siya gunit pangita siyang inahan gabi pa. Luoy ko ayo. Tumi nga tumi. Oh. Dili siya itugway guys ug buntag sayo. Hinanglan siya 9 to 10 kay ang adlaw ang musidlak nas mga kanang sagbot unya kay panalitan daw magtugway ka buntag sayo nya dito sa imong tugway na iyang mga tayo ug natoy mga bitok maapil kun naglibang manaka day kuno na ang bitok niya kanang di man kuno na makita sa gagmay magkaayo unya manaka kuno na sa punuan sa sagbot dayon kaon niya og sayo ni tugway makaon niya. Muna nga, managhan ang yang bitok, muna siyang mag-igit. Muna, mag-igit na kunong kanding, kay didli man daw na makamatay, munong na nakuan ko na nabalaka. Kaning na siyang simud, nga nuka ka na, kanang murag namurot, dili na siya kabalakan. Kay 2 to 3 weeks, basta pakaunon lang siya og ipil-ipil, napier. Mulian na siya pero ang ako ni siya rong lawgan og kuha ipil-ipil kay akong palitan ni siya agmectin suwayan na ako kay parang punas bitok ang agmectin hansad ani guys buntis nya kuyawan ko basi nga takdan nara ang mami niya mapunitan ano gun so si mong anak nabsab na mga to siya siyang anak di na ako padulon siyang anak. Lo, nagyuday dugo iyang kuon. Napunitan siguro ni. Nay dugo. Nay dugo. Napunitan day ni. Kusog mo dahil mo kaong og lubi. Uy, ay na ako ng among kupras. Ngari na tami. Me, ngari. Lo, ano man siyang nagdinugo man. Mapunitan, man tingali. Ngari na kami. Me. Ano mong kanding. Kaanugon. Nga. Nag-ihaw. Ang ganahan mo ko. Ako di mo kong kaog kanding. Kailang sihan mo ko. Kung ba na ako. Sug mo kaog kanding. Mama mo. Dito sigtawag niya ganiha. Kaya nisakay day siya sa akong hinumulan. Magkuha ko batilis guys. Ngadto ko mangita ko og batilis. Manguha ko. Saman! Anak ko sunan sa tulay guys. Manguha ko batilis. Ay, kainit ba? Uy. Singot na ko. Asa ko magkita ng batilis. Naman sa sapa. Ay, dahil batilis. Madok sa putik. Mahugog ko. Sapa. Pero gamay ma. Nugon magod kay guys. Uy, nga kaning na tay hayop mo magluya kay magsakit pud tong dughan. Mapamahal man ta sa tong hayop. Nya magsina ko gunahuna gabi pa kung gunahuna kay mahadlok kung madaot ang kanding. Nugon. Ya.
Nangniwang na to siya ayo. Mahadlok mo suot. Uy, bisang nagbutas ko. Nagbutas man ko. Pero mahadlok ko mo suot. Nasa kao kita aning dahang batilis. Dalawan kaya ng aning has. Ato asod. Karon mahadlok na ko mo suot. Okay, mahadlok ko sa has. Mahadlok ko. Asam ni agion. Ito ay daghan. Yawan, makuha na mo kod. Ay, mahadlok dyan ko. Ay, naku. Laon tayo daghan sa sod. Aw. Ako man pod. Dalawan ho jud ko uday. Saan day na nimo te? Kaon ako kanding. Kay nag-igit. Ako na naghanon. Musla naman ikat-kat ko diri. Okay. Ha, kadamo na. Lagay ni Uod, naikot. Lang ko, nabig nun siyang kanding. Kaon mi. Karon maulian mi. Kabulubatan ako eh. Ay, salamat ng kaon. Kaon mi, aron maulian. Ay, nako. Fight. Kaya naglubog siya, nagtuway ang liog. Walang na akong mabidyohi. Nako sa ning kuwan kay naghalhal oh. Kainit. Time sa may asa naman tong imong pantok. Ako ibalhin. Aw! Kabugat. Agay. Asa ko ni ibalhin kasi. Tuwa dito. Balhin ko ni. Sa mga ni butang halandong. Anhilang ko ni butang. Hoy, asa ka man? Kigwa nga. Kaong liso sa Jimelina. Ano ka na siya dugo-dugo no? Nantag pangakuan lang na, pangiban. Murag tao, charot. Agoy. Pangingitan man, alaya. Niyo. Ay, kaniwang na ba niya? Ay, sa pinday naman eh. Agoy, kabugat. Kita ng kanding guys. Me. Kaon. Few moments later. Gusto kong bayaw og saging. Ako ni siyang lutoon ron. Luto ko sa kong saging. Paway ko na-stress ko sa akong kanding. Kung saan na siya, amo mangita po, mga tupo, palit pa kong purga. Kaon sa ako. Yung pretoho ng saging. Nang natay buhi ba kay makaluya sad kay anugon matay ang kanding. Nadako na raman ang kanding niya. Si Bibang. Pwede mong kapakita sa kamera bang? Si Bibang dito na mo day. Amin na kong na Junor, na tanos kamera dong. Na hi, ina yung papa, hi. Na hi papa, ina sige na. Hi papa, sige na. Ina. Na hi papa na. Sige na dong. Hi papa.
Papa dong. Sige, hi, Papa. Hi, Papa. Hi, Papa. Oh, hi, Papa. Hi. Kato sang sa una ba, namuhi. Baboy ba, kanang patining ba niya. Kuan mi, pabuhi mi sa igagaw. Porsyento. Karon kung mag-igit kay di ko katog kay Pap. ano kung manong mamati ano gamay nalaginan siya. Di ko katog oy. Pagwa na naghuwaw man to. Alisod king tubig sa mua. Aw, dani undang ni oy kay na. Kaluya og kuan. Kinaos og tubig layo. Kay makasakit sa ngipon magsig kaos og tubig. Mo lagi kung magkaluya lagi na ang atong huayop, sakit atong dughan. Magpiktahan sad ta, mura mag napamahal pud sa atong hayop. Usa siyang ilunod, paluto-lutoon ako gamay. Paluto-luto brown na ako, unya usa na ko butang asukar para di mapagod ang asukar, di mapait. Brown naman siya. Ako na siyang butang asukar. Tangan ako asukar. Ako na po na siyang balihon sa taon-taon. A few moments later. Guys, akong gihukad. Guys, luto na. Mga una ta. Wow, kalami. Nag-istorya mi.